do ano ba kasaba pagdalit kaninyo go sa kaawit nga din ako kining namugna samtang niabot kami din hiya sa may tubig. Okay ra? Kakanta. Why my Swami? Kung duna kay kasakit dalit yat nga to sa may tubig. Kay dito lunlun mga hudya ko ang huyuhuy sa hangin kanimuray muhadla iya ikang lipayon pahiran sa luho mga balod sa dagat nga naglumbaan sa hunasan nakigambahan sayang katawa gitin ko sa himayang dayon kining kalagong nga masulubon sa daplin sa may tubig nga ba